Tumis Bukid, guys. Kauban sa ko ang Junior. Nanay, pabuna mo. Bayad ta. Gusto ka yan ani day? Highway? Hindi. Hindi man eh. Manilo. Highway niya. Highway. Layo-layo jud ang amo ang bukid, guys. Kay moagi pa man ka og kibali duwa ka barangay. Kani dapita, guys, na nami ani sa may Kanlusong. Upper Kanlusong nami ani, guys. Padung nami sa may Lujang. Layo lagi sa Gilaman kay kani god kani yung among gi tarukan sa Lagkaw, guys, kang mambilin man nga paryente. Kay kami may tighinlo sa ibabaw nga bahin sa bungtod, guys. So kami taong puiga galagkaw-lagkaw pud mi diri sa ubos kay para amo apong gardinan, mga utan, mga saging, bisag unsa na naman gud, guys, basta kay matisok-tisok. Kay ganahan magugko og kanang garden, guys. Ako ra mo ga buot-buot ani. Kay labi na itong panahon sa pandemya, guys. Doon na manggoy gikahadlokan ko atong mga panahon na, guys, basin mo sa kapag ayo ang maong pandemya mo na nga naglagaw-lagaw jud ko aning dapita. Kay amo aning bakwitanan kay bali, guys, ug unsay lunugdangan dito sa lungsod mo na nga gabuhat jud kog lagkaw aning dapita. Dapit na sa Limukon, guys. Boundary ni siya sa Limukon o Kanlusong. Mao ni gitawag Udyong, guys. Ni among lagkaw ning dapita. Ani sugot mi nung si Mister nga maglagkaw mi ang dapita kay magkinaunsa lagi do nami dangpanan aning bukid or magunsa ang dagat pod kinta di adto pa mi aning bukira bakwit, guys, para safety kinabuhi labi na itong mga kabataan, guys. Mao nang giplano jud nako ni ang tanan. Mao nang hapit na ta moabot ani, guys. Kusog kayong padagan ni bata og motor. Mao nang mahadlok po ko ani, guys, og magwahing-wahing na ato ang video ani kay Ginoo, kusog kayong padagan. Di wadajog hanjo. Magatuman jud ni mga batan-on, guys. Lahir jud mga idaran. Kaya mga batanon, guys, ug mag-drive motor, hala, sutoy. Da hapit na lagi mi mo abot. Pagliko ani, guys, mao na ni nga area. Kani ani dapit, guys, mao na ni. Ani action og minor si Junior, guys, og musod na ta sa maong area. Sa manangga tingog na yung motor. Pasensya na jud, guys. Sala. Wa naman taan ni ka balik. Uy. Di naman taan ni ka. Wa jud mahinlo eh. Tabi. Ay, gimingaw na gajud ko ani. Di jud matiman namo, guys, kay amo ang panginabuhi.
Dagat man jud. Dagko na sa kong gabi. Lagong kamuti. Halaga akong kamuti. Kamuti na ho guys, gibutan nga sa ligid na ni kang ang mani. Ano mani? Sakan jud gihapon ani oh. Hi, mura lagi gipangamuti ni dapit. Hala. Tabi. Maghalin sa ko guys. Uy, mayag na itong usa. Natumba jud di ay. Ni anhimi guys kay nato na ako ni natumba nga saging. Namuwak ng atong sili oh. Uy, daghan sa buwak sili. Haling-haling sa ta. Akong sili guys. Oh, na po yung sili oh. Hala. Sili ko. Dagko ra bang bunga. Moadto ta sa ubos guys kay itong bakilida. Taod na sagbot naman. Wa na naman may mubalik guys. Tabi. Lampasuno na po doon. Day? Way natumba doy. Doy. Di ba naman to'y dag... Di naman to'y dakong bulig ani doy. Dili man ama oh. Wa na di... Ay, nataharag day po doy. So, dito ang naharag. Uy, ano guna oh. Unsa man yung hangina pagkakuana di ani? Muari ko dito sa unahan. Dito sa unahan. Gabi. Wala na bunga. Ito'y usang to apoy kuan to namuan naman. Nahurot na nahurot na maglanggam. Lahi ning saginga guys, dili ni dong agon. Kaning kuan ni siya ba kanang ay aman. Dagang saging ani guys natanom pero nasay pa namo guys di man day ni saging nga iko sa kuan nang kuan sabil din ano saging bitaw ni nga murag eskalante ba ni wa pasabot ni saging nga basta saging kuno ni Mindanao guys mara mo gid daghang saging nang dapita mo antong among gipabukad among giagwanta og kana kul kaya na ilalo buwag-buwag ang mga saha guys.
Dili man di ini dungagon. Nalata na? Ba, say nga ni sa gingan, di man pud Escalante tingay ba? Escalante ba kani? Ha? Asa man? Wa dyan mo na. Murag duharang bulig mo kaya tulo. Ha? Alanganin po na doy. Iya apa pun lagi anak-anak eh. Jadi nahinog mo edad una to. Kinsa ba na? Nakang ron. Ha? Kuha saging. Ay bunga ba? Iapil og sudri oh. Kay papuan atong papa adto. Ha? Oh, nalimot man ko daari be. Bis kay importante ng sili. O dyan matiwas maglabat oh. Gisod ni mo anak? Day? Gisod ni mo sili anak? Ha? Isod. Gisod ni mo anak? Day? Gisod ni mo sili anak? Ha? Isod. Sila ra tong mga bata. Tuas kuan. Murag si basta kay si Alvin wa managat og si Aladdin. Si amahag anak ra to. Toy duha ka dong. Andi ay Oh. Basin.
Ay, salin takuan. Tumutuin. Oo. Kana. Lauma ni. Lawom. Nabar tingali ka nakatugkar giro oh. Ano na kauna-una. Jamo isda, Bert? Ayay. Naanas Junior, oh, bawag. Naabakas Birto, ani. Ano man ang isda na? Kaya na huwag isda, gidadjungan. Naka-isda ng Berto, Bert? Si Allah din kayo amang kapaon. Nanong tayo paon ni Dja. Tidak lima konde deh. Ha? Nanti ato. Ah, media tu na. Putlan ko parang dunga. Kapit na ikaw. Mao. Media no na. Timbangan doy, pagawas doy. Ha, gabaguod Bert. Baguod og dili ato ah. Akala walang huli.